manipod ka ni pagayam tayo ang Mercedes sa napudpud no anagan. Tintay Dramay ta. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoy Te Drama. Nga makablawang pa ni Sir Rogelio de la Cruz, Ma'am Rosela Fuentesilla di Taago o La Union, ni Ma'am Susan Ronquillo, ni Ma'am Imelda Cabang. Kasimanti ko na ni pagayam Mercedes. Dear manang biyanang, ti istorya kan kakat may papan iti naangay kasar ti anak me. Ngam sakbay ti kasar, ado dagiti naramid me ti asawak. Adimin tupulos malipatan. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Muwain bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan dak dito'y unag tanay, adupay ti may simpa dito'y. Masapul anadalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tagdamag ko asosyal sa kanaw, ti agbalin nga abalayan ta. Ay, huwag ka nung ganon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? At natalon ta. Isuda nga ay. Apay at nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto lakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos. Tanay, adupay ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ka, bulodang mimampay tay dakkel at telebisyon niyo. Isublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ka. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yung kandag iti umbing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tay sublimin tumalang. Hanggat nga ro dagbagkat, awan nila kay ko tanapan nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidag tayo lang tanakaw. Kan mga no ada extra kurtina yaw. Buludak man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludak. At damag kay dinagi tayo iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla nga rutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Unga round. Kasla palay ti baknang. Tanay, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kortina dagiti tawaken ridaw. Wine. Tapno saan natatagibasitin ti agbalin nga abalayan talakay. Ayun imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay sabat na dadaal ang motor ti anak taday jay. Iwan, uy nasingak. Sa naman lawan na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang around. Tapno adda makita ni abalayan ang motorsiklaw. Kampay idi sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes, at dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro dahi dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Daan mo gayam tilugan na. Saan ba't unay adaan, lakay? Inkasabtan idat ta isagana kundi merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, iso ni Papang Richard. Tiagbaling nga abalayan nyo. Papang, iso dadagiti datakkel ko. Hello! Nice meeting you, mga abalayan. Kastamay tabalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na gitay so anaimas. At isang pun may ama merenda, abalayan. Nginginamad lang. Bakit? Inka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayo-tayo tong tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugaryo, Ramon. Saan unay ang napudot?
Sana kas ije lugar mi nagpudot. Napudot matla dito'y ano napigsa ti ini, Terry. Sala na lami is dito'y no rabi kan agsapa. Ngam no da ini tayo, napudot tayo. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulagan ti kasartahan eh. Kamudyanan na. Maasawa kamutlaangan. Wen garod, kasla kaano la iti agin inaramta. Ngam ita, agkasartan iti mabiit. Kung nga Rod, kahit kasano, sumurot ka kin ni Papang agawit inton bigat? Wano agbati ka pa eh? Agawid akpay Ramon, tadyak kayat amay law anta. Naimbag to lang numalpas ti kasarta, tama aramid tanton ti kay kayat ta. Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Timur daw. Dagami na ita. Ha? Kanda ita makitkitam atalo anwang dita taltalon. Ay, kukuami dagita. Kastaya, abalayan. Parcinta ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagiti tarakan di ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha! Parcinta ito, ti talo anwang inton kasaryaw ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay sa lang ti parcinta yaw. Angam kuna mo di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa, parcinta di talaw. Nagaduunay tatang. Ado ka ti isabat na mapartain. Ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kit no nayunan dati maparte, di na saya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusin tayaw. Ay masapul adakkel asalunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasar ti anak ta. Ay, wala. Agpakayo akon inton bigat. Kay nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan tapno nalawa. Ay wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayaw nga misuda. Amo mayano dadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Oh. Ada mo las tog ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga rawa mainit. Nakasapatos pa ya kay nakapugpudaw. Ken nagado aso si ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso pakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasarda ramaun. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramitin ta ba kay? Ramaun, anak. Mangabang ta ito iti kumbuin ton kasaryo, ah. Ay nasaanin tatang. Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema inday ta. Saan nga min na masapul day tatahatan? May mayat no da kumbo. Tada pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang, Pa'y benda kami iti inam. Tada kami ti aggastaos. Saan na si ka? Wilay Barok, di mo tagpapautang ka? Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Barok, agam di mo ipagpaga iti sa bali, ah. Ha? Ay, kayo wala tata. Di kayo madanagan. Agam, no di kayo makabayad. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Agbayad kamin tao, Barok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di dado maaporsyon ti talon, may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil, baraw. Nanang, nangina unay tigaon nga abangan niyo. Diyay mo't nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay nanagastos unay no iti ti pagabangan niyo. Kung agdoble ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least, napintas ti quality da ijay. Parihas mga laang. Ken maysa, saan may gaabangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, ken taygaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas.
May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lamaw, sar. Mabalinto mo nga ila ako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan mi kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da bakla ang mga ayos ka da kami eh. Make-upan da kami eh. May raman iti package da ita. Kamabalin mga oras yak tulad tag make-up kada kayo. May mayat dagi dya ita expert da. Mabalin da pa ya patanggusan to'y flat nose nga gong kuno ko ah. Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasar mon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo katakwada mana. Ipilit damay. Unak lang nga roto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisis yaw. Ay nahati pa idaading ko, tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguro na ama na. Ay, unay mo't na nagitsya dadakkel ta. Feeling back nang danto mo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang mana. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpaatew. Nga oray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wala ki Jay Balay. Simuro ta kami ni tigayim ko. Aday natin daran biya kasar. Anya? Sa di ka pa agpakada man. Pasensya kan ah. Nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Intong bigatan nga umayak. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umyanak dita balay yu. Kaano ngay, Tere? Jack paya mo. Kwa. Inton umay alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunong aldaw. Anya? Papanamanan nga eh. Kwa. Adawan na natin daran mi akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salon ngayon para medyo atata. Dakdakkel matan ngan tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Tay, inawis mi ngamin ti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte inton kasarda Ramon, tata. Ay, wan baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ora gi-take out to amin ado maray ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala, Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Asos! Nagpipintas ti singer, ken dancer tay kumbo nga apangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarigat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Nakita yung ababaros ti makisala, tata. Ay, wan makiti ah. Gano siya. Ay, nagsalak to ah. Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na. Awan man siguro ti makunamaw na balayan. Ngamin ka glop-lopyas ti sagana. Ay, hunggaro ta pala yan. Nasobrahan sa mati sagana. Naimpaglosan ang matatahil dagi sa abalayan. Saan? Tay baga nga gitik out dagiti tattao. Maywan gaya. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, abagas, abalayan. Naluto nga tamad lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insubli day jilugan baw. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tano ti bagas may. Ha? Ang lup-lupyas ti erek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagarutan na balayan. Tapos saan min ayaw awid. Ay saan? Yawi jo palayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken, yawi yung toki day. Dagatay sobra a karni ah. Taado ti karni mi ditoy a balayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi ditoy. Ay, saan na balayan? Taadumot lang dingwan mi dyan lugar mi. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi a balayan. Ado pa ti manok ken baboy may. Ken nagado pa ati kalding may. Oh. Wala balayan. Intrakitin asikaswan na kita agsangpat abisita. Ayan tay parwad ngay bakit?
Day jay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo naman aw. Ay, saan ba ay? Ngam adulakit ni day jay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parawan. Mayat ano kasta, ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin kaw. Apaya. Apay nga inalayo, kat kuko mi nga agasawa day jay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay inyagyo, tasyak ti mang idulin iti day jay. Kasarita mi pa ati. Saanan ang masapol? Nay. Iyagyo kit di tagawid kamin kani papang. Ay, saan kayo gaumian dito balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Kaya apa yakas dia asawa amramaun. Ay, diyan nga mo tatang. Kalaat mo tan nga imungay. Apa inagapa kayaw? Saan mo tatang? Eh, Iso amas dawak no api akas dyan ni Terry. ay. Dan sama bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon di balay. Di mo't nagsaritaan ta. Ngayon di itong balay ti pag nadanta kalpasan ti kasarta. Manjak. Jak kaya ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam. Rupat kwartada. Ha? Agsinatan Ramon. Ni, saan kumamatakas ta ti bagbaka materi? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kaya ta makita ti panagrup-rupam. Terry, agsubli ka. Papanamang nga eh. Terry! Oh, pasensya hamon tayo nagkuramol. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka, Diyosawan pa bang? At na diferensya, ti panagpampanunot na nunad dumaramol. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumro ti kas dyan nga ugali na. Iso pasensya am ko man. Tano tutupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusam da anak ko Ramon. Hello, Terry. Pangaasim ka di Agdendata manen. Basta, manjakon Ramon. Naumakon. Saan ka nga yayatan? Agsinatan. Sumapol kayo ti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa anak kaw. Naayayom ka di batlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kaya, baybayamaon. Di mo ipilit ti bagim ken kuana. Ang mga problema kan tupay din na kayaw. Ang mga konsumisyon kan tao, iso baybayamaon. Kasanungay lakay. Anyagay ti pagbayad ta kini Willie, itinautang ta kin kuana kwarta. Problema nga raw tayo nalamu ni Tiri di parwada. Dahil dyan tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damat lagayam. Kalkalpas la ti kasar ngam nagsina dan adagaos. Uwin nga raw da. Ay problema matikas tao eh. Naipasubo talaka nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag bababawi bakit. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapu iti naramid me. Na meris may timbindot me asaan gaya marumbang tagpalpalanggwad. Nang rona katawan mat talaga ti palpalanggwad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak ka nito. Nagmula kami nga ron iti adwa prutas kanatang tapno mabayadan mi ti utang me kat kasi na nakabayad kami matlaan. Kat timat anak me ore kasano ti panangayayo na iti asawa na di na naayayo iso ang nagsinadan. Manang! Biyana!
musical scoring, Eli Palacio. Inyo Rose parity script kan parity drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Hello manan kada kayo amin. Di pa kasaritaan ngayon tayo basa ka ni drama kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da Kissy May Fernandez. Kan nagitanak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen dita Sudipan La Union kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dir man ang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin ang masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, ang anak ko. Sumrak kayo at tatang. Ang yaman ako. Apay nga guyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak na nagpailaw sa ako naknotapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguyakak. Atong si Plemak, anak. Ay, katagina na kayo, di balayo di kay pumanag na. Nagpatsik apak ko mga raw. Awan mo kwarta ka anak ko. Pagpatsikapan niyo aya. Hindi iliak. Hindi private doktor ko ma. Tapos sa anak ko nga agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mga natanda kwartak. Isupay lat maitad ko Diyak pa nga min nagsweldo. Okay lang, anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga raw, tatang. Ay na. Ay, nakunag. Suya ko. Umayag man, Elsa, anak ko. Ne, agoy kayo magtatang. Sobra kayo. Ay, agyaman ka anak. Ano, si Plemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol ang ipacheck up ko iti doktor. Hating kay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabala ko rin may sa anak. Basta nayunan nyo si intadya ka sa mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na ay tatang. 2,000 ko mangam. Ure 1,500 lang na. Sige, agpakuyog kayo nga ron kinin anang. Taing kay agpa-check Ay, up. ure sa anay. Kabailang pa mo. Agbate ni narang yung anak ko. Kuyugan ka ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Ay, sa anay. Sa mabanog ka. Agbate ka dito balay. Amom nga ron ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Tasigo na papapanak. Gatangam nga ron ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Hey, anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Altawag. Malataw tan Saan? Nasapa pa ilang pareng. Danag mo na Di pa nang lukat tayo papadanta. Inta pa'y agbuyang itisili. Saan aya? Ay, wala rin pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, ang sukatak lang nakadigo sa kaw pare. Uray nakladitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo may. Kiingkarin umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay kita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si Kama, Brenda. Di mo kita tamugin ko. Talaga, kastaran na ita. Dahita ti asit ko. Uwan nga rod. Oh, Santi, agsaw ka mo na. Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka naman. Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay, na nagtaar ka mo. Uray si Rogelio. Nagtaar ka mo. Opo, mabalin ka di
Putputan man iti dakulam mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalik ka di mo't. Putputan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay sa niya, putputan. Uy, no! Nagkano sa... Nalamuyo mo ilat ti dakulam mo, ore, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambal? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak ang mau, ngunyan oras na idahin bakay. Diyak kaya't ang madisturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti silit na. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan. Nagpadoktoran, iti bakay umat. No di ka to mamamati. Di orain ka damagin ti doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Ang mura na parang nagpahikap. Ay di naklaslas-tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay, nagululbuta. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Wala pare, kailiw ko ni Brenda. Unya lang, uray bagay ka ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanalailaw. Huwag nga rin pare. Ano pa sa ti atin na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng ka kikil pare. Nung ni Brenda, libre na yayon. Unya rin, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang nagkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak warantak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang, apay akaslasaan ang matatao dito'y balayo. nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya, kat kanayon samot nga aguyo. Ay, jakman na mo iti dayje nga amayo. Di na maikatibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di, basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapananda ayan. Ka ijay ayuyang dayti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napunta sa abalasang akadwam ni Tiber House? Kada ka, Rogelio. Hindi. At dapat na pintas akala kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamaan mo mang kanyak. Kada kami ko lang ba, pare? Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak niya ka anak na. Anya? Nice meeting you, ating Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inuman? Latest drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inuman? Kabaalak urano mano. Oh, sige nga ron. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Adeng. Basta, inarimbon tayo dyan Stephanie, pare. Inaklundak pa yun na pare. Anya? Nagpaldasan? Ada kondisyon na pare. Anya nga, pare? Bayarak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na yung asar ala ka baya. 15,000 ka no. Tatalo a bulan dahil siya pare. Na, nagtakil, pare.
Pangalaan kayo tikas tagatan pa. Idis kita rak pare. Apay nga ta marigatarak nga abdil mo bakay. Kinasakit titang ikaw bakay. Anya, Ay. ni, apay ngay. Kasla abdan nakabara itikitil mo nak. Anya, Ay, ni, apay nga tan ngay. jangan mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta agpaili ak na maramdama itulog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man taara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. Tanda nakita sa bukol, ititikil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron day tangay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap no maikat day ta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpopera. Tawang kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Agada kami kanil si tagastos atatang. Ha? Ay, sige nga ron. Tayo agpa-schedule. At agaron maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Ay, kwa, nuwad na kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko ali maribo dita. Alaan yung tanayung naktungaron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule ako ngagpa-opera. Ay, nasakit na talaga rin. Nagtilbo na kanak. Manutintod ni Manang Fred aya, tatang. 5,000 nga raw na ako. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000, ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jessimaine. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayang tidwa nga anak. Tabakit? Apay aya. Uwan ata. Kurang tinuro-uro ko akwarta. Ninayunan ta ko maiti uray duwawin mo talo ta anak ta. Ado ko mati pagdawatan tayo ti kwarta. No adudang agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayag no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan yung angkal. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tayag tao din ta puso ma. Umanay ti sa nga rebang kal. Kano isuksata di mabalilat ta kanakan. Nasursuro amin ang akakaanakan yung angkal. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilaan. Abang kay angkal. Numang tagday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatan, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Apay, mano amin tinaur-ur mo aya. Ay, di mo almanin dahil tapag pa-operak dahil ako tabat. Al-alma nag-ayamay, damdamagak laang numanaw. Basta umdasay, mabalinan dahil Nala, intang araw nagpa-schedule lang tap nung maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murindan. Saklatan ti mapan, bakal? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man, tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kay tinalimad jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up di na kayat. Anya? Sapay nawadwad akwarta jay na. Iso asuruta jamayo, anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ta. Amangan mo ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang nga dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Handa pa'y sobrang na dito eh. Kunak apag dit ta kuma. Inton maminsan nandiata dit.
Ala, yag mo diyatan. Oh, ato, Esteban. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio! Hal, Ita kayo, di ka pumanaw. Yag mo ti kwarta ngayon tatasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulay sa tibuo ko. Ibat ang tibuo ko. Yag mo paingaw mo na ti kwarta. Tapos ibatang tibuo mo. Badya nga, ita ni Rogelio na ito nga kwarta. Rogelio, alam ti kwarta ka na. Darasam, tano saan itarum ka ng bababae ka. bakit di mo gano'n ibatang tab na maagaw ko ta. Esteban, yan mo na ta kwarta. Sige ba, taglim lang, Esteban. Taglim. Anya pailat kukom ni Rogelio. Ape nakailag ka pailaan. Nasakit nga rin tikyan ko, bakit? Nakaaro ti sakit na. Ay di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagiti anak ta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-payson na ito. Sa anak nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay makamuka ko na, Mike. Nalaing ka kay ding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Batin ako makanay. Sa anak nga gululbot. Batin ako mamakit. Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na duktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyang kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbagak. Manipod di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Daitaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Hello papagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama itakat manipod ka ni pagayam tayo asinyang saan na pudpudno anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo mampay ni Ma'am Remedios Usunen, Maybelline Mangali Usunen, Mayvi Usunen, kani Lisa Duldulaw. Kastoy manti ko na ni pagayam sinyang. Dear Manang Biyanang, may papan iti aramid mi nga agasawa ti kayat kwa pa'y drama kan ka. Kat sapay la kumata makaita di ti adal kan leksyon, daytoy akapadasan me. Nalaing kami ngamin nga agbulod, bulod kalimutan ti style me. Wano saan mat change item. Tapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Itulin mo da ito'y sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga ro, di ginatang ko. Kagagatang da ita. Itulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan? Amo konti style mo? Style ay bagbagamag. Aguli magkamamatabak. Bakit ha? Karopropal mitay sigod ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok da ita kulor. Itulin mo Di mo irura. Jak pa'y usarin da ita. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y daang. Aldaw, adangatan na angkel mo dita barayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Jak na sangbag. Isublik ko mato'y martilyo na. Awan magagayam dita balay na. Adansan anti dita balay da tata. Ay, jak mapan dita balay da. Tama nga no ibagata ang tanunag niya sa na. Ibagata ang tukid day. Akal kalungag ni bakit na. Si kaman lang ti pangibat siya kon di ti martilyo.
Ta isublim to ken kuana niya. Ha? Ay ka wala tatang. Sige. Ta usarak man pay. Natukol nga minte martilyo kan. Jak pay nakagatang iti sukat na. Oh, sige, sige. Alabo. Usarak. Oray sublim to. Dito may abulan. Tapno adda aramatem. Oray makalawas lang usarak tata. Sana balik. Ta ipakadak token ng kirkaw. Ibagak nga dakanyak ti martilyo na. Awan problema. O sarim lang katakan. Abay, kaanaw ngayong sublina. Itay lang ang kan. Naimpagman kay sublina. Sige, o sarim lang katakan. Oray, tadyak pa yung o saray. Antay, adan ang kan. Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko matoy martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taited kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ka ma, ni aldaw. Day takano tay binulod, jay kumparim ani atawng, a binulod mo't ni aldaw. Kat ita, isublinan kan ka. Apa yung akas ta? San samot aday tatay martilyo? Isumot day to'y. Color blow, ti pagigaman na. Well, ngamdahan day tan. Kano ka barbaro tayo martilyo? Ah, Dimahan kita na ako sa'y. Ahaw! Imposible ah! katuan siguro ah. Ay, sana ba balay? Yagmaw tayo sublik na ta. Asino nga iti pangisubliam? Kaya kung parit atay, isuti ng bulot iti. Ay na paray, oray lumnedak, dito nagtagdirak na agul-ulbuda. Kabarbaro ngayon sublik kinaldo, akanakam di martilyong. Anya, apay ka nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam iti ka anak ang aparay. Talusyak, insublik ka barbaraw. Pamagano insukat di ka nakam. Dahito yan kibagbaga. Iso adyak kaya tagpagpabulot tayo. Pasensya kan pare ah. Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Le, ada ka. Nagagapuam. Maloy mo na. Di ka pa'y nakalutaw. Kan walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo, tantay walis ta. Unayag. Pati walis, muludan. Ay, agtal na ka man mo. Kauray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa balen ti sublay. Sayuan mo man. Lawat kamot abakbakitan. Anawaan nak, tamapaisuan ka nga men. Ay nasumba na ukak. Agpada tamoy lang iti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaran naklang. Isong agbubulod akmutin. Ada di bakit mau si ka atawng? Ada. Sumrag kayo ana na aneng. Ay saan? Ubay ko la kumalaan kay binulod ni bakit mo awalis ting-ting kaw. Anya day jay, nananang. Tay walis ko binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kunam nga isubli madagaws, ngamawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot atay binulod mo awalis ting-ting kaw. Ay nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siya. Ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, didak man ang lilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siya. Awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananan. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay iti sabali ah. Pudno mga dakabkabaw day dya bakit? Isu nga urag darum day jay. Di dan tumalapat siya tadakabkabaw naan. Nalagip na mo't asikatin ang bulo dito walis na. Bye-bye ama. Porsonadak ngamin day dya walis. Ati dug, sana masapul nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang taiti gagawaan ta dito balay bakang basta amutang aramatan ti utak ta.
Wala, lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. At da ngamin bisitak inton bigat kat nagbabasi mo dagitay kaldero may. Ha, sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilang ko iti kastaunay. Ay kat isak tumat ano isublik maray. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha, ay mabitlaan nga raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Nene, abay, anyat pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan ng dakaryaw. Kaano pa? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no ti duasil pun di apo ko na. Kentay bag ni bakit na anangina. At dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko itinagtakaw? Atap da adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Ay nakabutang mo dagita tattao. Idi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain tagita nga agtatakawan. Ay, nimbaglaki day, ta saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulot iso. Yung nagtadag ito'y, tamang ano pidutan dagitag tatakaw atong. Sige, nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagito'y agamit. Nagalaam nga dita butas mo apit. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anangina, tanalagda. Kit isublimbay. Sana na. Di na mo ilapagan ano daytoy. Kukuha ko na. Nalipatan nan daytoy abutas na. Nagapumbanan ayasin yang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang di ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa tornino ka na o. Kwartamat ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no ang 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos, nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalagbutang dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod ah. Nagdakas da ramid da dagita atataw. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare karyaw. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananon da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae. Ay, agin aawag akman. Pare karyaw, maridalen, ada kayaw. Di yon samat kaya to'y bag anak kasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatakman day to'y. Ni, at magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malaag day to yan. Di dan pagan ano day to'y. Sapay napintas abag. Marisinyan, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabidlang mare ha. Urayin nak dito'y balkon tay nakalaan ti kalderaw. Nay, sa balimot da ito'y isubsublim a kaldiro maray. Ay, nay, isumuday tatay kaldero maray. Sa bali maray, daan da ito yun. Kan naging pis da ito. Kan dakdakkel tay kaldiro maray. Ay, na, di nakman alilawan maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod maray. Ha? Day tamot ta talaga tay binulod ko. Alamon. Tapumanaw kan. Ay, jak tuman lang bulbulod kan. Talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldiro a binulod mo.
Ngam apay ngay, anagdaan mo't day ta isubsublime. Pingaw pay, awan may sa pagigaman na. Katalaga mo takukwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag, tapno da ebidensya. Awan kat babain da, agbulod da. Sano'y sublida, sa balin ti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang din ang asawa. Ngam, pinabulunan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Hala, amom tao dumaminsan. Di mon pabulunan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Ne, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mo. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ijay batog ti balay da sa Turnino. Nakawara mo ijay. Kat amangan mo't nubag ni sa tornino. Diyak ka mo ah. Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na mo ilapagan ano da ito lang. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak kabaglakay. Ah, Inwarada mo lang. Iso nga inlala ko na. duli na pagan na no. Alaan, tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Ah, abay. Asino at agkasar. Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Ay, ada pasalan ng nga ta. At tata, kitnukumbo talang na. Ay, ay, wow. May garo na. Ay, sige, tao, umay kami kinibagat baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Why, si Kangay. Kausarok mo ta. Adabado ka kapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day! Day, tansa mo tay sandal tay kaanak kaksinyang. Anya kay mo dun. Nagpigsa mo tangiwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumay, nabayaga binulod mo day ka. Hindi mo yung subsublay. Karo-pro pa na lang da ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di dakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samat bag ko day ta ino sa riyo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha? Sigamat gayang tinang takaw iti day ta nana. Ay, ala. Ay, sana po no dayta. Ha? Ibasarak sa Torino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkinkurtak. Pagko na din sa man. Ha? Kumatino sa ni Nanasinyang sa turnino. Ang tatakaw kayo. Ay, naawa na mo may di pagbagayaw. Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iji barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko ang lang ay iday. Ha, awan mo basol ka. Saan ka magkagtatakaw? Di sa mo tinakaw daw dahil. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wiso dagi jabang. Ay, huwangarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idinaalad anti kargada. Mala, mapantang arunay. Tapno matipinsaan ta ti sayad ka bakit. Ay na, agyaman kami tanaawatan niyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Ito maminsan, di kay basta pinulatan iti gamay, tasan nyo ako ka. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwin pare. Ay, pag nakman mi tayo tiyang inarapid may. Isublim nga rudan atay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ba? Daan nga may tayong sublim. Ah, Kantay na pintas akaldiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik mare. sige, sige, sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Sorry no sa balit yung sublek. Ay, sorry mat kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang. Tamaditar aramidin niyo. Saan ada saya at tikasta? Wala na, wanway.
Saan ang maulit tinaramid, bay? Huwag kakapsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga garami iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain me iti daydagon daway, gapu iti kasjay a napasamak. Tinungpal mi nga rod ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintasan ti linnangan me kadagiti kalugaran me. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, sinyang. Ala papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tonggal maysa. Thank you, iti saan niya pan nakaumamang tartarabay ka iti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel ni Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan, kablawan naman iti kakabagyan na amin dita Dupla San Juan, La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog, kani Ma'am Nati Agustin. Kastiman di ko na ni pagayam Flora, Dear manang biyanang, adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida, ngam babaan ti dakas awagas, banag apakaungungtan, kan pakasirsirmonan na kanya, rugyak nga rod ti agsalaysa. Manganan na nang. Nakaluto akaw. Adyagay, day talinutom amasida, anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Andiyan tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Guys! Umayak mag! Anda kayo! Madanyang kal. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagay! Mapukpukaw tayo kawitan ang manok may. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagas. Ay, nainjak ang mga Awan mo tinimay. Dito yan sa bali ang manok ang kal. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandagiti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Ang mga nung nagtalaw mo tinang kal. Ag-self-supporting. Kung saan da mga na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mo't igaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag dagiti manuyo ang kal. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang dito ikigay. Anday, ibagam bantag paiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nangalaam iti pinartim a manok. Kaginatan ko Diyag paiso, anday. Kagpaiso mo? Ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo mananan niya. Di kayo mamagsaw iti kastan awan ibidensyayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya. Lukas, talagang adu mo titarakan mo ang manok Hay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko binilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagiti manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyek. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa ang memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga no, napan nakikaroba. Saan nga ugali dagiti manok ko, ti makikaroba? Iso masiguradok at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas.
Amangan no adala dita ka aroba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla ka pamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da, may mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apapadan. Unangam, napukawan ka ni ti manok. Amangan no nayaw awanag. Krrr! Sige man tayo nakasabulan ti manok ko. Krrr! Manok ko! Where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka ba niya sa iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas? Uy! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manawk. Anya? No kasta, saan at tao tinang takaw iti manok ko? Saan angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot na ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido kang agpakpakan ka kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga? Agsasarunumot ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. wala wala. Ay, awanan. Pahinino ta na maibos ni manok ka. Ipupok mo kami nan. Tadamot pupukan dagiti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawang manana. Amamukan anday. Tinakaw mo dagi jay ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagi ti manok. Saan mo ako ka dagi jay? Pangisublang ay kadya maamamot aking kuka. Napidot ko na lang arudin. Nagtalakay ba? May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, malungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga, umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat kag gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramidam? Apay di ka makonsensya. Haw, pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo tibiyag ka. Anday pangaasim. Sardagam tikas tangar aramidam. Kasanon numatiliwan da ka nga agtaktakaw. Di takpagsardengan ko na lang arudahin. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitam bay. Rabi manay. Gundaway ko maninday tingagda ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno adami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Uray ta, mo matiturturungat. Gan may sa silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kaniyak. Nay, anya day tag igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manawak. Ha? Nagluko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatan ko Ha? Sige ta, dardarasak paray. Adda nang ko maipapangkin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na po ka o manok ka.
Ngamjak kayat apagatapan ti ka na ka. Nangruna kitawan pamanagnik ko. Ngam kasaritam kumalatan day. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka, Bagis. Kasaritak to. No, da pa man dati parangdang, tasang ida. At daya may parangdang ay bitensya. Ngampod no met ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang ngaro dagi jay. Gida dumama ka, mapipito ka, kung itagda. Basta di ka agar-aramin iti saan anasaya at tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na dak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makikita ni Andy Lucas. Wen nga ron, manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan nga agpakita? Huwag nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awanan tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkwana delikado day dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di ta manok, kat nakapupok mad nagitay manok tayo, anday. Unay kidin aya. Di kay ngumaniwa di ta ah. Agkurkura lat ta ah. Tabarang nga daw may nga abuyaw. Na. Dagita na nanang. Ay sigay, mangang kayo na ah. Manok te ka aruba dagita. Di umpayan nyo ata umay darong mangan. No'y marubayan da. Manok tayaw. Anya? Nanang, mangsawa ka. Nay, asido ti asawaan. Kaya dyan nubiyak ah. Antayo nga may tilugar na. Isadyak yung awit dito balay. Tiksnik ko nga main. Ngam nagkita kami dito personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwen. Tadanton asawa na mga nawakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nakmadendenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana ah. Itatanal pasti ka sa tanjanay. Agawin ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man nagtapay dito balay. Maburi nga di tayo. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ka ni tatang amapan talon, ano kaya mau? Mabay na ka ni tatang mau. Agawin ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababay na kadananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya ko dito. Kay kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo nagiti kakaruba dito eh. Basta kahawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang ang tagaway. Ay, isa na. Sumurutakan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnaid kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawa. Iswa nagawig kamay. Ngayon, apay kastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa takasta. Ay, nay, palagipan ka di ah. At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbagan da. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kailan na santuan. At papada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopwan tapag saya agam ti bagbaga. Agbain ka kuma ita asawam. Agbalbaliw kan Anday.
Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito yung lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya. Hay, delikado man nga ruden Amok, tikayan mo asawa Lucas. Parang nagbalbaliwan ah. Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga Rued. At ang asawa na ang mga nawakan ko na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ang tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayang ti asawa ni Andy. Wan, Ay, siya ni Lucas. Karuba na Andy. isakmat ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa, itinaasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ko ni Andy, sakbay ang nagkasar kayo, ha? Nabiit kamla ang nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganun. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kwa, ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayon ni Andy. Andi, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abogam ma, maruam da kita. Ay, saan Andi? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, taapay ati limo may. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Eksperta nga agtiliwiti kasta. Ha? Mala, yung kaisaganan dagiti Ricardo Andi. Tanay mas ti si data yu ita. Nay, akin kaldeng kita insang pet mo, Janet. Nakitak man ni Jaydalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga inukod ko na. Anya, Anday, laka, ayan mao. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! ay na. Kunaknuad nan mga tipakan ni Ande, iti panagtaktagaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wan na Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan. Nay. Apay ang nyangay dito surat na lang. Sumon day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apay nga nga sumon may? Kasta ti rumbang kada kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro kan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Isu asangwan yaw tinagpasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Isu asangwan yu ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbag na siyanda ka data. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasayati kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa ket binagbagak ida
kat ipagyamanak dim ngagdamat iti pamagbaga, kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat nateng, kat adamot den 5 nga apukok kadakwada. Alakastan, ti pagayam mo, Flora. Alaga ngayon, di tamanan, tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script, kan para iti drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin.